Maayong hapon, bay. So, it's been a while. Maayong hapon, bay. Kanang padungog banings karon and I haven't updated my wala ko ka-update sa atong YouTube channel kay wala ko mag-YouTube. Di mo yungit yung gusto ka mag-YouTube Pero yeah, wala pa ko ka-update sa atong channel sa YouTube kay busy ko. And sige lang ko busy. Munang ganahan na tarong una. Yung ko ka January mag everyday vlog ko di kaya na busy dagan sa kay kog shoot dagan sa kog backlog but mo na siya karon mag vlog ta adto ko kanang kwan baning sa magpalit kog kanang kanang putol sagbot kanang ito kana ano to kalimot ako kalimot ko basta pakita na ta nya ya padung na ko karon padung ko na siya alas 6 nya manira alas 7 na padung siya manira mga 9 so pwede pa okay let's go. Sa akong pagdali-dali gawas, wala na ko madalang ako ang tripod shit. So, handheld. Dito ka vlog ani. Mag-drive na ko. Okay, parang na kami. Sige. Nangala ko donut. Nasa jam donuts nga rin sa McDonald's. Makas na ang tawag. So, paritag jam donuts. So, ang nitabo kay walay jam donuts. So, nigawas ko nga to sa drive-thru nga walay jam donuts. Pisti. So, kuha tag line trimmer bay. Muna siya. Tagang kay mga line trimmers nga rin. But electric itong kuha and brushless. Yes. Nasa tangre sa mga sama siya. Tinidor. Sa mga bantools. Yan, palit tag kaning pruner. O kanang lagi siya. Muna siya. So, karga na nato. Tabo, pagpalit na ko ani kay nagpabigma akong credit card ako sang gi-reset dugay ko sa telepono pero as of now we're good pas lang sa auto. So muni siya bay muning lugar among palitag mga kuan muni siya mong hardware store ang Bunnings. So di na mi mamalit og mga kuan mga martilyo mga murag kanang hardware lagi so samok ba daghang may explanation. So karon abot ako sa balay kanang daghang pa kong buhaton nya nagkugaw man nya kanang wala lang ganahan ako mag-post nga vlog nya nabot ko sa point nga wala na ko i-kasulti sa vlog wala ko makitsak now nabot ako sa point nga wala ko i-kasulti sa vlog so as of now throwback